Pilot! Pilde mo, pilde! Ang gamo, lingaw, diyan eh! Kaya ka na ko kiray. Tanaon tatakloy kung makadaog baka. Gihagit ay ko nimo ha. Sige play. Go. Shoot. Kana lihat si kiray. Sige. Kana Bunal, kana tuyok yun. Kana magpindi yun ang takloy na kurong. Kana. Ni, tabla man ta kiray. Usab kiray. Sige, usab. Di lagi ka kapildi sa kuha. Ano na to ron? Hala, hindi man yung takyan. Bitaw, ni alagin eh. Juyax? Roger? Takloy, walang tamis sa mandulaan. Dapoy de. Ni, dili me oy. Pero mamata mo sa takyan. Dili koy. Maot na yung takyan. Di man gali ko kabalo ang dula. Sige na lang ngayon. Madalo mo ngayon mo. May na akong takyan may. Hindi na pa yan am. Juyax, kung saan may plano na to ani? Kabalo na ka. Tara. Usab ta kiray. Kay tabla man ta kanina. Sige takloy. Kiray, asa tong dulaan? Raman takloy, nawala man. Ayaw, di ma. Ilang kiray. Mubalik na ta diri kiray. Kaya naaman diri ang kawa. Kita ko, ato to silang atangan. Kaya ato to silang sumbagon. Pero kiray, minago ta. Dula ta. Gilipat na to sa takloy na. Dali kasi naman lipat ba? Sige, dula ta.